ato dili kayo ko katuo nganong gibuhat to bisan kang ngit-ngit sa dalan nabalan mo akong ngalan gitawag mo gayud ako di man kinahanglan imong gunit di ko magabuhi imong sit-sit imong kong giba Mabungahong hapon mga igsoon. Salamat sa Ginoo kay naayo nato ang wifi dire. So balik na ta sa live igsoon. wala ko kabalungan nga imong man kong giadto Pwede na mo rin mag-start o mention sa inyong mga higala sa comment section. Pwede na mo mag-type at followers at highlights or at everyone, no? So wala ko makapahibalo nga mag-live ta karon. So surprisingly giarita sa kanang technician may tawag na dire ba unya giayo ang ato ang linya dire igsoon. So okay na kayo. Salamat sa Ginoo kay maghisgot na usab ta og pulong sa Ginoo igsoon. So manakog share kamo sa da. Let's share the word of God mga igsoon kaning live na to para sa kamayaan sa Ginoo. O kumusta mo da igsoon? Ako kanunay nagaampo nga naa mo sa mayong panglawas. Naa sa mayong kahimtang. Tanang panginahanglan ninyo gitagbo sa Ginoo. Labaw sa tanan, duol mo sa Ginoo. Amen. So again, pasensya na sa mga niaging adlaw nga wa ta ka live kay nadaot atong wifi dire igsoon no. Unya busy sa ta atong mga previous days na to na yung mga basta sa whole month of July busy kita. So karon kay August naman ron na ako'y naka-book schedule so far duha ka buok. No? Pero okay ra kay dili gyud sama sa niaging bulan igsoon. No? So back to normal ta. Okay? So ganina pa dai bag-o pa lang ni naayo igsoon ang ato ang wifi nya. Gikan ko naghatod sa akong anak nya. Niingon dito na ako akong anak nga pa gimingaw na ko og vlog. Gimingaw na ko no siya og share og verse pero mo share daw siya after iniguman niya uli gikan sa school. Kay first day of school maron niya igsoon, no? So salamat sa Ginoo igsoon ining matahom nga kahaponon diri sa Pilipinas. Unya ganinang kadlaw na akong gi-post de mga igsoon grabe. Kasi karon wala ko'y tulog pa kayo kay dito Miss Harana ba niya. Medyo bukid siya. Tunog, tugnaw, gikan ulan. Pero maulagi di na makababag once natay paghigugma nga tinuod igsoon. Bisan dili na to kadugo ang nag-birthday apan tungod sa gugma sa Ginoo nga naa na to atong giranaan. No? So successful ang amo ang serenade early in the morning kauban sa itong mga kaigsuunan. And ako din gi-shout out ang tanang mga followers diha, no? Mga viewers, star senders, unsa pagitawag diha, subscribers ani nga page and subscribers sa ato ang YouTube channel, no? So wala pa maka-subscribe sa atong YouTube channel, naa diha ang link sa caption ani nga live igsoon. Para sa kamayan sa Ginoo. Long live in Christ, pod brother. Ay, Brad, kabaw na ka og dis-ani gikan akong gisuot. Advance anniversary na to de Brad, no? So asa man to Brad ang lain. Bitaw brother, abante ta padayon ta og kana bitaw. Grabe ang fire nimo na kasong prayer brother. Padayon ta pagwali sa maayong balita. Regards ko sa tuang mga brade sa siya, Skip Throne in Arms. Okay? So again, thank you sa mga subscribers, followers, viewers, and thank you so much sa itong mga followers nga nag-invite sa inyong friends and loved ones to follow our page. Okay? And this time, dugay-dugay na ka shout out ba karon kay unlimited man itong wifi dire. Gahapon naka-live ta kadiyot.
Ako ra to isend. Okay. God bless, brother. Okay. So, gahapon, nag-live ta kadiyot niya, putol-putol ba? Data ra taon to igsoon, no? Pero karon wifi na ni, unlimited ni igsoon. Mao na nga, atong birahan ng shout out dire, no? Archie Mides, maing udto, Pastor, God bless. God bless you more, brother. Thank you for watching, and akong i-shout out again and again ang tanang mga OFW in different countries and mga seaman diha, mga naka-permanent residents. Mayong pag tanaw ninyo, mayong adlaw, mabungawong adlaw, and akong shout out ang tanan Luzon, Visayas, and Mindanao. Shout out akong mga brad nako, no, sa Skiptron Advance 51st anniversary. And shout out sa Kuha Pastor. Unsa ni? Sumailo family, and Adyong family, and Pinkian family. God bless po, Pastor. God bless you more. Sister Faith Jenfel Sumailo Adyong. God bless. Thank you for watching. Og shout out Inday Judian Torrejano. Salamat. Nag-uban mi ni ganina. I-regards ko ni Brad Jojo diha. Hello, Pastor. Watching from sa mani. Pasensya na, Sister Ana Marie Maunla Torino. Kay kaning akong cellphone, the moment kaning nami kagayan, wani matuyo sa akong asawa nga na bunal niya ba? Unay badlis anto nga. Maputol o sayang ko ano. Thank you, Sister. God bless. Shout out, Brad Eljon Bolando. God bless you more, brother. And Brad Ber Castillo, long live kanunay da, brother. Uban sa gracias Ginoo. Watching from Nabal Biliran, Sister Jennifer Sasidor. Anyway, again, akong shout out ang tanang mga brad nako. Happy 51st anniversary. Long live kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Shout out nako tanang mga piniriso, Lumbia City Jail. Mga brad nako diha, si Brad Ungas, tanan nga mga brad nako diha nga usa mao'y nagkadala og kahapsay o kalinaw sa ana nga jail, usa sa naghatag aside sa mga jail officer. And then shout out na ko mga worship team, ang worship team diha no nga grabe ka anointed. Tanan unya shout out na ko ang Medina Municipal Jail. Okay, diha pud mi no, nagtan-aw diri ang usa sa akong brad nga warden dito. Shout out na ko ang Cebu City Jail, sila Brad Aris, Brad Renz, tanan bahay ni Kuya. Shout out. And shout out na ko tanang mga jail officer, mga warden, Armed Forces of the Philippines, mga kaigsuunan na to, mga military, and mga higala na to sa Philippine Air Force, and mga security guard, Bureau of Fire Protection, and of course, mga kapulisan. Camp Osmeña, Cebu, shout out. Tagbilaran City, Barracks, mga brad na ko sa SEA, Skiptron Arms, long live kanunay mga brad, uban sa grasya sa Ginoo. So, tanan nga mga followers na to, especially mga new followers, you're so much welcome in this page. Ato aning tanan, ug akong gi-shout out ang 171,000 followers o mabungahong Kristohanon. O kung naay mga nasaag diri nga mga bashers, shout out sa no gugma. No, shout out tanan. Abante man ta kanunay igsoon atom nang ikalipay nang gibasta because that's a sign that we are fruitful. Gibato ta. Shout out Linaw Shine, usa sa ni sa magtubag-tubag sa ni sa atong bashers. Pero God bless, sister. I think naka sa gawas. Hello, Pastor. Watching from Ormoc, Leyte. Bisag naka-duty ko, kita jud ko sa imuhang live kay makaadik imong wali himaya sa Ginoo. From Brother Dansky Araneta. Okay, thank you. God bless. God bless. Igsoon, amping kanunay na uban sa grasya sa Ginoo. So, again, before we proceed, I just want to encourage everyone to mention your loved ones, your friends, and here in the comment section para makabantay sila sa live na to ba, para dili lang kamo mabless sila pod, no? Kabalo na mo igsoon, daghan kay kinabuhi na bag-o ani diring dapita, no? We are not promoting a religion, but we promote one relationship, o kana ang relationship ni Jesus Christ, no? So this is for the glory of God. Shout out Brother Anthony Dema Perez, watching from Iligan City, Mindanao, Philippines. Hello, Pastor, watching from Tres Malditas. Okay. So, this time we have 93 viewers. So,
Maayong hapon, Pastor. Na-bless jud ko sa imong mga minsay. Himaya sa Ginoo, himaya sa Ginoo. Pero daghan jud kay di ganahan ako mga bashers, pero ako ra man na silang gipasagdan, no. Nakapaaligre na nato igsoon. From Sister Caridad Campion Simbahon. Okay. Praise God. And shout out from Butuan City, Pastor James. From Lenny Joy Rigaton. Hello, Pastor Mayong Udto po. From Sister Jeneline Celestial Dicos. Okay. Sa tanan nga mga message ani sa comment section. Thank you so much and thanks for watching. And shout out to Sister Gemma Trazo. Maayong hapon, Pastor, watching from Cebu City. So this time ni reach na tawag 100, 101. Pwede na mag-ampo. Okay? Shout out, brother, sa mga 5 ba ni? 5's family and Bilongels family, Bilongwils family from brother Alex Bilongel Prince Pinheiro. Okay. Kay Juben Fernandez, ampo og amping sa imong paggahi. Okay. So, let's pray. Okay. Let's welcome the presence of the Lord. Dinihugan gyud sa Ginoo ang imong gibuhat, Pastor. Grabe daghan ang na-bless, Pastor. So, anyway, yesterday maka-bless kay labi na to ang gi-post nako mga gikag prisuhan ba no? Nindot tan-awon. Nga gikag prisuhan. Ang uban na to mga kauban sa church igsoon, ang uban wa na priso kay wa dakpi pero mga grabe jud ka mga badlungon. Grabe na ay basta grabe yung kinabuhi. No, salamat sa Ginoo kay usasad ko sa instrumento ni Lord. Ang uban mga basir na ko masuko kay hambog daw ana ba? Gipanghambog daw nako ang kabag-uhan, ang ako ang wa man na ako gipanghambog, just testimony na akong gipanghambog ang Ginoo. Wa man ko ningon nga nabag-o ko kay nagbag-o ko, no, nabag-o ko tungod sa Ginoo. One of the purpose or reason why I share my personal testimony kay daghan kayron nga gapos sa makadaot nga bisyo, naglisod unsaon pagawas. Mao na nga gi-share nako para makabalo siya nga ingani ra di ay muduol ras Ginoo. May hapon, Pastor, watching from Davao City from Brother Leo Locuente Pinales. Let's pray. Amen. Let's pray. Let's welcome the presence of the Lord this afternoon. Hallelujah. Father in heaven, we come into your presence, Lord, with a humble heart. Thank you so much for another great privilege, another blessed opportunity that you have given to us this afternoon. Thank you, Lord, despite of our busy days, busy schedules, and daghan kay mig mga responsibilities, but still, gitagaan minimog kadasig, higayon, nga maminaw, mamati, mamalandong sa imong balaang pulong. Dili tanang tao ron Ginoo na higayon nga makadungog sa imong mensahe. But praise God, gitagaan minimog chance this time. A blessed opportunity nga makameditate sa imong word. So thank you so much, Lord. Before we proceed, Lord God, hinluoy among kasing-kasing. So siya among kasing-kasing, kung na mga butang, wala may makabantay, wala ka malipay, pasaylo ami, Lord God. Usahay Ginoo, di mi kabantay, masipiat day mi, mapakyas mi tungod sa kadangog dining kalibutan na. Usahay pod, nagtuo mi, sakto mi, apan sayop day mi sa pananaw nimo. Kay tao lamang mi. So Lord, himo aming angayan, limpyuhi mi, aron mahimo ming takos, mamati sa imong balaang pulong. Kay nasayod mi, nga imong pulong balaan kini kayo. According to your word, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. So ikaw kini mismo among isgutan. So Father God, we acknowledge your presence right now sa among pagabuhaton. You alone will be glorified. We honor you. Ikaw lamang among gipataas karon. Wala mi nag-isa og relihiyon, simbahan, but it's all about Jesus Christ. And I pray, Lord God, as we listen to your word this afternoon, tagay mi kasing-kasing madinawaton, mapainubsanon o willing musunod sa imong pulong. Kay diha sa pagsunod na ang panalangin, diha sa pagsunod na Ginoo ang milagro, naa ang breakthrough, na ang kahibulungang butang. So Lord God, tagay mi kasing-kasing masinugtanon kanimo nga dili lang enough namo nga maminaw, kundili musunod usab kami. And right now among gibungkag ang gahom sa kangit-ngit nga gustong mosamok namo. We rebuke every spirit of destruction in Jesus name. We declare peace of mind right now, Lord God, nga ikaw lamang among ma-focus o masentro. I-bless ang tanang viewers karon Ginoo. Kutob sa maminaw, kutob sa makadungog ani Ginoo, bisang asang dapita, maabot ni nga live ang mag-replay ani Ginoo. Let the power of your Holy Spirit will manifest to all of the viewers in Jesus name.
ipabati imong gahom, imong dihog, imong presensya. Holy Spirit, this is your moment. Let your will be done. This is our prayer in Jesus' name. Amen. So this time we reach 116, 15 viewers. Okay? So let's start. Our topic for this afternoon is about love. As we all know that we are serving the God of love. Ang atong gialagaran, Diyos sa gugma. O ang ako ang gibutang sa atong team is walay pagdumot sa gugma. Amen? So bisag usahay, grabe kasakit sa atong gibati na sinati kung naatay gugma sa Ginoo, di kita mo dumot sa isikataw nato. Shout out Pastor watching from Alegria, Surigao del Norte. From Igsoong, Joby Natad. Okay. God bless you more. God bless you more, brother Joby Natad. Okay? So, let's start. Again, before we proceed, you can mention your friends and loved ones here in the comment section. And you can type at followers, at highlights, or at everyone para makabantay sila. Shout out Pastor Galera Diman, Dawi. Putol, brad, ang atuang kon kay tungod ani akong cellphone ba. From Brother Earls Simon Flores. Nga grabe nagpaminaw pirmi sa imong life. Thank you. God bless. Himaya sa Ginoo. Shout out from Davao City, Brother Marvin Lapa. Amen. Maayong hapon sa tanan. God bless us all from Sister Irma Rons Ruiz. Shout out, Pastor. Watching here in Dubai, Sister Irene Ranieses Sinesa. Thank you, Sister Marites Arbues Anor for typing at followers. Okay. And shout out again from Saudi Arabia, JM Mamak. Kadaghan. Okay. Mga nasa mga OFW, shout out na namo sa akong prayer, kabalo na mo. Okay, so let's start. This time we have 108, 9 followers, viewers. Shout out Pastor watching from Coronadal, South Cotabato, Noy Tigalo Guzman. Okay. Shout out Pastor sa akong bana, Nerda si bana. Nerdla Siobra, God bless you more, Pastor, God bless you more and more. Sister Michelle, Grace, Hens, Gideon, sa manin na putol. Let's go! Kay, na-late na ta sa itong paniod to. Okay. So, basahon ako diri mga igso ang giingon ni Juan. So, again, our topic for this afternoon is about love. Kabalo ba mong igsoon nga mahibawaan daw ta ingon si Jesus, mahibawaan ta kuning balik-balik ninyo nga tinuod niyang tinunan kung maghigugmaay ta. Amen sa usa-usa. Now, so let's talk about love this afternoon. 1 John chapter 4 verse 20 to 21 Bisaya ni. Kun may moingon, higugma ko ang Dios apan nagdumot di ay siya sa iyang sikataw, bakakon siya. And then, kay unsaon man niya paghigugma sa Dios nga wala niya makita, kung wala siya maghigugma sa iyang isikataw nga makita niya. Ang gisugo ni Kristo kanato mao kini. Ang nahigugma sa Dios kinahanglan maghigugma usab sa iyang isikataw. Again, 1 Juan 4 gani. Okay, 4:20 hangtod sa 21. According to Saint John, kung may moingon gihigugma ko ang Dios apan nagdumot des sa iyang isikataw, bakakon siya. Kaya saon man niya paghigugma sa Dios nga wala niya makita, kung wala siya maghigugma sa iyang isikataw nga makita niya, bitaw. Ang gisugo ni Kristo kanato mao kini. Ang nahigugma sa Dios kinahanglan maghigugma usab sa iyang isikataw ang Dios, magapanalangin sa iyang balaang pulong. So this afternoon, gi-remind sa word ni Lord from the book of John, okay? Kung unsa ka importante ang gugma and diha sa gugma walay pagdumot, di ba? Ingon diri si Juan igsoon nga kung mo claim daw ta, mo ingon ta nga nahigugma ko ni Pedro, nahigugma ko ni Talpulano, nahigugma ko ni Talpulana, nahigugma man ko niya. Pero ang tinuod nagdumot dahil siya. Nahigugma ko sa Diyos. Sorry, no? Kung moingon daw ta, according to Saint John, moingon ta nga,
Nahigugma man ko sa Diyos. I love God. That is why I go to church. Because I really love God. I truly love Jesus. Mao nang makitaan ko ninyo nga sa panahon nga ting simba na ako. But do we think nga kanang it's enough igsoon to prove nga kana bitong nahigugma ta sa Dios pinagi sa pagsimba? Dili bud pasabot nga ming simba ta. Dili bud pasabot nga ning atenda og mga cluster, ning atenda og mga service nahigugma ta sa Ginoo. Mailhan nato nga nahigugma ta sa Dios kung di ta mudumot sa isig katawo nato. Siguro nakadungog na mo ani nga ako na ning gi-share. Pero natinga ko nganong gibalik ni. Maybe because there are so many Christians today, mga tao nga, they said that they love Jesus, they love God with all of their hearts. Pero nakitaan sa Ginoo nga naay nagpahipi nga pagdumot ang ilang kasing-kasing. Nagtago ang pagdumot sa ilang papa, sa ilang mama, sa ilang bana, sa ilang asawa. Kay ba mo igsoon nga unsay sayan nga naa kay pagdumot sa sikataw nimo? Tagaan ta mo og ilhanan. Usa sa ilhanan igsoon nga kana bitong naatay pagdumot anang tawhana. Kay once makadungog ka sa ngan anang tawhana nga i-mention ni mura kag muigking imong sud. Unya once nga makadungog ka siyang tingog na murag na ay mag-Gregory imong utok ba? Yan na pagyud. Usa sa sign nga nakay pagdumot anang tawhana, especially bana nimo, asawa, anak, uyab or nigugma. Kay gamay rang bikil nimo nang tawhana, mudako ngano man ka in the first place napakaysamad sa dughan nga wa pa naayo. In short, napakay pagdumot niya. Ingon na balag kasulatan karon, ingon si Juan. Kung moingon ta nga nahigugma ta sa Dios, pero nagdumot ta sa atong kauban simbahan, nagdumot ta sa atong silingan. Pastor, wala nga kaybaw, pastor, sa akong kasinatian. Pastor, grabe kasakit yang gihimo. Sa panahon sa pandemya, ako'y ning tabang niya, pastor. Naghatag og grocery, bugas. Brad, grabe, akong kamaayo nga gihimo niya. Ako'y nagtabang niya para makatrabaho, pero karon gisip-sip ko sa amo og nataktak ko. Mauni, bla bla bla, sakit kayo ang gihimo, pastor. Mo nang karon nagdumot ka. Kabaw ba kaigsoon nga? Once natay gihambin nga pagdumot sa isikataw nato, it means nga wa ta na higugma sa Ginoo. Kay unsaon daw nato pag-ingon nga I love you Lord, di ba? I love you Lord, I love you Jesus, pero nagdumot ta sa isikataw nato. Nga ngato ang isikataw makit-an nato, madungog nato. How much more ang Dios nga espiritu siya. Di nato ma-prove igsoon nga nahigugma ta ni Kristo, nahigugma ta sa Dios. Nga di makita, nga nagdumot galita sa isikataw na to. Wa galita ka mao mahigugma sa isikataw na to. Kaya ba mo igsoon nga daghana karon? Nay mga tao karon nga nahigugma sa iyang isikataw pero pinili. Ang ila lamang higugma katong mga tao nga maayo nila. Katong mga tao, katong mga dato, mga kalibel nila. Ang ila lamang higugma katong mga tao nga kana bitaw wala nakapasakit nila. Apan katong mga tao nga mura bitaw og nasakitan sila ng tawhana, mga tao nga nakaminos sila, lahi ilang pagtagad or paghigugma. Abi yung mga igsoon, kung ingana ta naday tay gitago-taguan sa isikataw na to nga dili maayong pagbati. Natay pagdumot magini pagdumot. Di specific gyud diri igsoon, gi-emphasize gyud pagdumot. Kung naatay pagdumot sa isikataw na to, na kay pagdumot sa imong bana kay nasakpan nimo nga nasay kachatlain, nya nasakpan gyud nimo nga nasay kabit or imong asawa baron. Unya hangtod karon nag-struggle ka unsaon nimo pagpasaylo, nagdumot ka ana. No. Nagdumot ka sa imong uyab kay gibaylo ka mao ni basta daghan kay kag mga butang nga gikadumta nimo. Kay ngano man gimaritis ka mao ni nasakitan kag maiso nagdumot ka hangtod karon nagdumot, no? Wa ka kapasaylo. The truth is this, usahay nagtuo ta ug wa ta nagdumot. Pero sultihan ko ikaw igsoon, basta niabot na kag pila ka adlaw, pila ka semana, wa ka kapasaylo, nagdumot na ka na. Kay niingon ang balaang kasulatan, normal rang masuko, pero masuko ka ayaw pasawpi og adlaw.
Kaya nga naman, once gipasaw pa ni mong adlaw na ugmaan na ka, nahimo na siyang pagdumot, ug magkagrabi na, ug ang pagdumot, mao na siya pultahan, mao na siya agianan, nga ang mga lain-lain, nga mga pagbati, nga negatibo, nga gikan sa demonyo, mulihok sa imong kinabuhi. Nga naman, because of hatred. Ang pagdumot atong giablihan, ang pultahan para sa demonyo. Kuha? Og lisod kay mo claim nga nahigugma tas Ginoo. No, mo kanta-kanta tag I love you Lord. Di ba kanta ta? For your mercy never never fails me. I love you Lord pero never lisod ipaprove nga nahigugma kas Ginoo, nagdumot gali ka isig ka nimo. Tao raman ta, pastor, tao raman. Yes, tinuod. Tinuod, tao ra ta. Ya di kalikayan nga usahay madatas tong pagbati masakitan ta. O ta kabantay nagdumot na dayta. Pero igsoon, sultian ko kamo igsoon. Ang the best antidote sa pagdumot is gugma. Ako sa una igsoon na mga tao nga nasakitan ko kaayo. Grabe kasakit, murag gitadtad akong kasing-kasing, wago ko isa. Gibutang-butangan ko istorya, gimarites ko, gilibak basta tanan. Alagad na gud ko sa Ginoo. Nya kita igsoon pareha na ako usa ka alagad sa Ginoo, praise God for that. Dili mo pasabot nga nahimo na akong robot. Nagyapon ko ipagbati. Mobati gyapon ko og sakit. Mobati gyapon ko igsoon og mga istorya nga grabe na kay labi na di tinuod. Nasakitan ko labi na nga ang source sa story nga dili tinuod is duol sa imong dughan. Sakit siya pero galisod ko Lord. Dili ko gusto ani nga pagbati because alagad ko nimo and magwali ko. I don't want to share your word, Lord God. Nga na hatred sa akong sulod. Mao na akong giampo sa Ginoo, Lord. Maglisod ko. Di ko gusto mo worship nimo. Mudaig nimo Ginoo nga na ako'y pagdumot kay bawo ko nga di nimo dawaton akong pagdaig. Nga na bitaw. So nag-struggle ko and then akong gibot igsoon nagsige kog daig ra sa Ginoo worship niya. Nagsige kog patabang Lord tabangi ko kay kung ako ra sakit ko kay nilang gihimo, di ko ni tinuod. Ako nga nang Ginoo ba? Akong istorya ang Ginoo, Lord, sakit ko kay ni. Pero, but I believe that you are the God of love. Gusto ko maliwat ni mo Ginoo. Nga sa panahon nga diri si Jesus kalibutan, gilamparo, giluwaan, gisikaran, giduslak, pag yun na igsoon o bangkaw, pero wag yun ning bawas. Gusto ko Lord mapariha nimo. And I know that you are the God of love. Gusto ko nga makaambit sa imong gugma. Mo to igsoon, akong gihimo igsoon ang gi-impress ni Lord sa akong heart is maglisod ka pagpasaylo karon but pray for them. To those people who hurt you the most, iampo. So everyday sige kog ampo. Buntag, udto, hapon, sige kog ampo sa atong nakapasakit. Then wala ko kabantay, the more I pray for those people who hurt me. Nga grabe jud, nga deep jud kayo ba? Lawom, sakit kayo. Sakit kayong samad na ko iso, lawom kayo. Labi na duol sa dugan ang mga pasakit nimo. Sakit jud kay na. So the more I pray for them, sige kog ampo. Ampo, natinga ko kay nag-anam og kahumok akong kasing-kasing. Nag-anam og kagaan og nagkamao na ko mupasaylo og wala na ko nagdumot sa mga tao nga nakapasakit nako. The more I get closer to the God of love every single day of my life, the more ang iyang love, iyang gugma ning overflow sa akong kasing-kasing. O wala ko kabantay, kamatikon nga sayon naman day pagpasaylo. Sayon dili man day ta ka mao mo dumot. Mao tong akong gimo igsoon mana. Nalipay na ko kamao na ko mutagad bisag dili ko bawsan og tagad, at least ning tagad ko una paminaw mo. Ning tagad ko. Wa man ko tagda pero gitagad nako. No, it means nga wala nay struggle, wala nay conflict, no, wala nay na-settle ng issue sa kasing-kasing. Amen. Kay as what I have said, igsoon lisod ma-probe na to. Nga everyday magsigitag ingon ni Lord, Lord, I love you. Jesus, I love you. Pero naatay gidumtan, lisod. Matod pa sa balang kasulatan akong balikon. Kung may moingon nga gihugma ko ang Dios apan nagdumot di ay sa iyang isikataw, bakakon ta na. Sugot data, nya kabalo na bayata sa the book of Revelation, ang bakakon, I guess it's Revelation 21:11 or 8. Ako sa basahon ni Sona, maklaro. Revelation 21:8, masiguro to. Okay, tanawa, bakakon. Bakakon, ang bakakon igsoon, kay mao ni sila. Anang mga tao nga nagsigi og I love you Lord, I love you Jesus, pero nagdumot ta sa sikataw nato. According to Saint John, iyang gideclare diri nga bakakon siya. Ug kabalo na ta ang bakakon asa siya ibutang. Darao pinadayag 21:8. Apan ang mga talawan, ang mga wala magtuo, ang mga malaway,
ang mga mamumuno, ang mga makighilawason, ang mga salamangkero, ang mga nagsimbag, mga Diyos-Diyos, o pinakalas, o ang tanang mga bakakon. Okay? Asa pa dong, itambog gayod sa linaw nga kalayo, o asupri nga mao ang ikaduhang kamatayon. Okay? Mao na siya mga igsuon, no? Bakakon. Unya, unsa may gingon sa John? Okay? Unsa may gingon? Kung muingon daw ta, nga nahigugma ta sa Dios, pero naatay pagdumot sa isikataw na to, bakakon ta, o ang pinadayag nagingon, ang bakakon itambog sa linaw nga kalayo. Amen? So to prove, igsoon nga nahigugma ta sa Ginoo tinuod, kinahanglan nga kamaota mo pasaylo sa isikataw na to. Di ta magdumot. Amen? Di ta magdumot. Tanawa. Following verse ani sa verse 21 sa 1 Juan 4:21. No? Ang gisugo ni Kristo kanato, listen carefully, mao kini. Ang nahigugma sa Dios kinahanglan maghigugma usab sa iyang isigkatawo. Amen? Sige ngon dire, ang mahigugma sa Dios kinahanglan, or ang nahigugma sa Dios kinahanglan mahigugma pud usab siya sa iyang isigkatawo. So di na mawala igsoon. If we claim, if we say we love God, then we love all the people around us, especially our enemies and those people who hurt us. Higugmaon usab nato. Di ta mamili, no, nga pilion nato ang taong higugmaon kay nahigugma man na sila nato. Pero katong tao nga di ganahan nato, di nato higugmaon sayop na. Ang ingon sa balang kasulatan, tanang tao higugmaon nato. It's useless to say I love Jesus. It's useless to say, I love you, Lord. God, I love you so much. Pero nagdumot ka. Bakakon tang dako. Amen? So, to prove nga nagigugma kita sa Ginoo, kamaota mo pasaylo. Amen? So, nagaligingnan ko, Pastor Suyop, sakit kayo. Nahuna na ako, bago pa man ko to. Gingnan ko, Pastor Suyop, kay kanilaging pass na ako before nga I was a former drug dependent for more than 16 years niya ni agi ko pamaligya. Basta lain-lain kabuang ako. Na pastor na ko, naay ningingon ako, Pastor Suyop, sakit kayo na ko. Niya bago pa ko to na pastor niya, napa ko yung mga amigo connection. Pwede raman to na ako, sulsulan. O bita makakita na ako, pwede palihog, tirahe na ko ni, tagaan lang di kagdo kaputos. Pero ako nagpadaig, so na akong gihimo, gihilak na ako, Lord, tabangi ko, sakit kayo ni. No? But eventually, mga ito, sooner or later, kamao na kapasaylo ko. So ako sing gipasaylo sa iyang gihimo nga di mayo uban sa grasya sa Ginoo. Kay kung kita-kita lang dili. No, ana ikson. Sa atong pagpangalagad sa Ginoo ikson, the truth is this. Labi na mga Kristohanon, mga nagsunod sa Ginoo. Dili kalikayan nga kanim ko natong ang Kristohanong kinabuhi puno sa paglutos. Amen. Puno sa pag-BBI kay matud pa sa balang kasulatan. Kinsa katong naningkamot nga magkinabuhi nga mahimong Diyos nun, diha kang Kristo Jesus, lutoson yun, no? Lutoson gayud. So ang paglutos part sa tuang pagkakristohanon. Walay mingsunod ni Kristo nga tinud-anay nga walay paglutos, nga walay magbugal-bugal, nga walay magyayaga, naagi na mao nang di kalikayan masakitan ta. Mao ningon na balang kasulatan nga masakitan ta, tao raman ta, pero kinahanglan dili ta modumot. Amen. Dili ta magtago og pagdumot sa itong kasing-kasing, kundili willing ta or quick ta mo forgive, mo pasaylo igsoon. Usay lisod man kayo igsoon, pero uban sa tabang sa Ginoo mahimo na. Walay dili na to mahimo uban sa tabang sa Ginoo. Kay ngano man kinahanglan jud ay pastor, i-release yes kinahanglan. Kay kung di ka makapasaylo, midumot ka hangtod karon, ang pagdumot igsoon, it's a doorway, pultahan, agianan, entry point sa yawa. Kay ang Ginoo dili mudumot. The spirit behind hatred is the spirit of the devil. It's not the Holy Spirit. Dili kabubuton sa Holy Spirit nga magdumuta. The Holy Spirit is love. Di ba? Fruit of the Holy Spirit, joy. Love, joy, peace, so, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Di ba? Mao na ang Holy Spirit ang iyang bunga.
Love niyang tumoy, self-control. So, makapugong ta sa atong kalagot, kasuko. Di kita mo dumot. Bisag lami na kayo, nabitaw ko usa sa followers diri nga, gibahas man ko, ningon siya, Brad, lami ligo o kumo ning nagbahas ni mo eh. Suko siya kayo. Siyempre, laban siya na ako. Ano? Pero igsoon, wata gisugo sa Ginoo nga magdumot. No? Kundili, gisugo ta sa Ginoo nga atong ipaghatag ang gugma. Just love. Amen? No? Kay kung moinguntag na igugma ta sa Ginoo pero nagdumot ta atong tao nga grabe ang iyang gibuhat nimo. Bopasabot ana, bakakon ta. Gideclare na nga bakakon sa pulong sa Ginoo. Nya ang bakakon, kabalo naman ta, itambog sa linaw nga kalayo. Kay sa next line, ang sugo sa Ginoo, mauni ni Kristo. Kaya ang gisugo ni Kristo kanato mao kini ang nahigugma sa Dios kinahanglan mahigugma usab sa iyang isikataw. Bisan unsa kasakit sa ilang gibuhat nato. Kay sama sa akong ibalik-balik kaning mga lagad sa Ginoo. Daghang tao mo pasakit nato. Daghang tao mo bikil nato. Ako igsoon, no? Pila ka buk mga tao nagbugal-bugal, naggayaga na ko igsoon, gibulingan akong dungog. Pero nakanindot lang igsoon kay dili tinuod. Saksi man atong silingan ang atong lungsod nga bag-o na kita, no? Daghan kay sige labay ng istorya mga kung daw ko kulto na buang na sulpot. Ang sulpot igsoon na day tay bag-ong ikatubag na. No, usa sa ato ang followers, thank you kinsa man to, no? Katong miingon nga mga sulpot daw ta. But if we try to recall the history of Jesus, sulpot sad siya, nga naman, ming sulpot lang siya kalit sa ilang lugar, o ang katong mga parisiyo, mga sadusiyo, mga eskriba, mga tigpakaroon ni ingnon, mga Diyos nun, kunuhay, pero religyoso lang dahil, more on religion, katong nagpakaroon ni ingnon, natinga sila, kay nahaungan sila, di ba? Bisa man ni nakakuha, kaalam ning tawana. Di ba, mao man ning anak sa panday, mao man ni ang iyang mga igsoon, makauban rin nato. Di ba, anak man ni Maria o ni Jose, mao man ni siyang mga ultimura kayo. Yanong nainganim sa nakuratan, wala sila katuo sa mga milagro nga gi-perform ni Jesus. In other words, si Jesus mismo sulpot, mingkalit lang siya sulpot, og natinga tong mga nag-una, nahaungan niya. O na ikalipay na to kung tawgon tag sulpot. Kay mura tag si Jesus dahi. Amen? Pero mao lagi na, daghang ilabay istorya nga dili maayo na to. Kining mga lagad ta sa Ginoo tanang klase sa dili maayong istorya ilabay na to na. Nay time nga i-provoke ug maayo ta. Pero igsoon matod pa sa balaang kasulatan. Di ka pwede moingon og nahigugma sa Dios unya nagdumot ka sa sikataw nimo. Naa maning mga kasakit kay tawo ra ta igsoon pero atong timan-an. Ipatigbabaw na tong gugma. Amen. Ipatigbabaw na to kanunay ang gugma sa Ginoo. Uban sa tabang sa Ginoo igsoon, kamaor kita makapasaylo nila. Dili ta mo dumot igsoon. Kay ang pagdumot mao nay makaingon nga bakakon ta if we say we love God and then nagdumot ta sa sikataw na to, bakakon ta. Gideclare na ni Saint John. O kung bakakon ta, matod pa ni John gyapon sa si John man ang nagsuwat sa pinadayag. Ang bakakon itambog ngadto sa linaw nga kalayo nga mao nga ikaduhang kamatayon, no? So igsoon di lalim ni mga lagad sa Ginoo. Di lalim kay sayunan baka og useless atong pag-ingon og nahigugma sa Ginoo. Unya na tay gidumtan bakakon day tas pananaw sa Ginoo. Na akong klaruhan na sa mga late diha. Sige ingon dire. 1 Juan 4:20. Kung may moingon nga gihigugma ko ang Dios apan nagdumot siya sa iyang isikataw, bakakon siya. Bakakon dita. So once moingon tag I love Jesus, I love God with all of my heart. And then nakitaan sa Ginoo nga natay pagdumot sa isikataw na to. Nagdumot ta sa tong mama kay gibiyaan ka nga bata pa ka kay ning kuyog siyang kabit. Nagdumot ka sa imong papa kay the same ang senaryo ha. Gibiyaan mong bata pa mo. Ning kuyog siya laing babay. Nagdumot ka sa imong imong bana asawa kay nangabit mao ni usoron. Nagdumot ka sa imong uyab, nagdumot ka basta na kay gidumtan. Nagdumot ka sa imong best friend kay gitaga ka. Gihagbong ka ba, gisip-sip kayo sa imong boss, sa imong something ano. No? Kung na kay pagdumot niya mo ingon ka sa Ginoo nga nahigugma ka din bakakon ka, gideclare na sa pulong sa Ginoo. Para dili ta mahimong bakakon igsoon.
kinahanglan kamauta mo pasaylo sa mga tao nga sakit kayo lang gihimo na to. Ako masakitan gali ko pero nakubla na lang ko, naanad na ko bisag sakit kay nga istorya. Wa man tay libog ato na nang gipasaylo igsoon. Mo bitaw tong brad na ko niingon nga brad, gabihag pailob ni mo. Kung sa ako pa nagingan na ko brad, piti na ko na. Ha, di ba? Grasya sa Ginoo ang tanan igsoon. Yes, una kami lagi kaning mga adik-adik, no? Mga kuan ba kanang mga putungon bitaw. Di kalikayan nga mura bitog marikol ang atong kinabuhi sa una na mga hagit na to. Pero salamat sa Ginoo kay tinuod jud ang gingon ni Pablo nga kung ang usa ka tawo na ni Kristo, if anyone is in Christ, he is a new creation. Agad mausab na siya ang iyang pagkainit og ulo. Init pa yung ulo pero dili makontrol bitaw nang dili jud ingon nga mubuto ka nga makasata. Normal man ang masuko ta pero dili ta magpakasala. Lahi na kayo no. Mao na nga lahi gyud igsoon, mao na mga igsoon nga atong timan-an this afternoon girimay ni Lord sa iyang pulong nga ipatigbabaw gyud nato ang gugma no. Gugma ibabaw sa pagdumot. Walay pagdumot sa gugma. Amen. So pastor, unsaon man ako pastor nga kanang may gugma jud ko no. Ang gugma igsoon usa na sa fruit of the Holy Spirit. So para naa gyud tay bunga nga gitawag og gugma. Every day spend more time, quality time sa presensya ni Lord. Pakikonekta kanunay ni Lord, ayaw jud og kanga. Ayaw jud og distansya. Kay once ang sanga mo kanga sa punuan, di na jud ka mubunga. Amen. Kay naputol naman, ning disconnect man. Pero once kita nga sanga unya konektado ta kanunay sa punuan, di ta mo bulag, magpabilin ta sa punuan nga mao ang Ginoo igsoon. Padayon ang bunga nga gitawag og gugma. Ug diha sa gugma walay lugar ang pagdumot. Walay lugar igsoon ang di pagpasaylo. Kung dili kung puno ta sa gugma sa Ginoo, bahalag sakit kayo, kamao ta mo pasaylo sa isikataw nato. Amen. That's love. Og timan ni igsoon sa dili pa mo buto imong kalagot og nagdumot ka sa sikatawon nimo timan ni ang Dios nga gilagara nato, Dios sa gugma. Og diha kaniya way pagdumot. Imagine kita, gidumtan batas Ginoo. How many times na failed ta, nagpakauwaw tas Ginoo, ang usahay pang sala nga tong gihimo tinuyuan, pero nagdumot ba siya nato? Wala. Why? Because it is God's nature nga love siya. Ingon 1 John 4:8, God is love, di ba? So nature na sa Ginoo. Natural ra na niya nga gugma siya. Mao na nga makasala ta, muduol ta sa Ginoo. Masayloon ta kay gugma siya. Og kita nga iyang mga anak dapat magkinabuhi siya ta sa gugma. Amen. Maglakaw ta sa gugma kay sama sa akong gi-share ganina igsoon. May bawaan sa mga tao sa palibot nga tinuod ang Kristo, ang Dios nga tong giligaran, nga tinuod jud nga kita mga followers ni Jesus. Tungod kay naghigugmaay ta. Why? Because we promote love. Mao ni hinungdan nga mulikay kog debate. Why, pastor? Dili mo pasabot nga hadlok. Ano mahadlok ko taon-taon eh? Watay kadlukan. No, nganong madlok man ta nga atong kinabuhi diri maayo mang ehemplo. Ang ug naa may mahadlok kanang makigdebate nga mga badlungon. Pero mas I choose to kana bitawang mas gipili na ko nga mohilom, mo chill, ngano man because I promote love. Ako nabantayan man sa debate, ning try ko og tan-aw og debate, murag mag-away kadugayan, murag magkuan malayan jud. Ang uban maingon sports na nagpicture pero naa jud silang kasing-kasing iyay gipildi ko. Murag something ana bitaw. Mas mayo nang mulikay ka be-wise ba no? So ako ning likay ko kay gusto ko nga atong i-promote gugma. Kay ang gugma, once atong i-promote ang love, nag-promote ta og kalinaw. No, way kagubot sa gugma. Amen? When there is love, there is peace. Kung asa ang gugma, naa gyud ay kalinaw. Pero kung way gugma, naa di ang pagdumot, kasuko, wa di pagpasaylo. That is why ningon si Saint John sa iyang gisuwat karon nga. Kinahanglan nga kung moingon tag nahigugma ta sa Dios, may gugma sa ta sa isikataw nato. Di na magbuwag. Di pwede nga naghigugma ka sa Dios, pero sa isikataw nimo nagdumot ka. But pasabot ana, bakakon ka. So, gi-remind sa word ni Lord for us this afternoon nga ang kanang mahigugma ta sa Dios ug mahigugma ta sa mga tawo nga nagpasakit nato, ayaw nag-ibuwag. Kay kung imo nang ibuwag,
Si Lord ra imong gigugma. Ang mga tao nagdumot ka kay grabe grabyado imong kinabuhi ba? Bakakon ka ana sa tubangan sa Ginoo. Lisura na pastor, yes, lisod kung ikaw ra. Apan uban ang gugma sa Ginoo ang iyang tabang, sayon kaayo higugmaon ang mga tao nga di angay higugmaon. Ang mga tao nga nagpanamastamas sa tong dungog. Ang mga tao nga gipasanginlan ta. Ang mga tao nga nagdaot nato, nagduot nato maayo, gisip-sip ta. Gimuhimuan tag istorya, gimuhimuan ta og mga isyu nga dili maayo. Unya daghan kay tao ni tuo, grabe gimarites, gilibak ta. Sayon ra na pasayloon. Uban sa tabang sa Ginoo ug sa iyang gugma nga nag-awas ka nato. Kaya again, I just want to remind everyone, kay sayang atong pagsimba, atong pagampo, atong pag-attend og mga cluster, mga prayer meeting, Bible study. Nya magsigita ingon, Lord, I love you, Lord. Di ba? Magsigita kanta, paborito na to ng kanta, pero natay tao, bisag usa lang gidumtan. Bakakon jud ka sa pananaw sa Ginoo. It's biblical. Okay balota nga ang bakakon. Maabtan tas pagbalik sa Ginoo na natay gihambin nga bakak igsoon pagdumot. Impierno kita padong. Amen. Mao na igsoon nga kita tao raman ta masakitan ta. Apan masakitan ka igsoon ayaw gid itugot nga magdumot ka. Apan pangayua ang tabang sa Ginoo kaluoy ug grasya nga kamauta mo pasaylo. Amen. As what I have said, tagaan ta mog tips kanang tawo nga nakapasakit ni mog ayo. Maglisod pagpasaylo this time kay sakit pa kayo, presko pa kayo. Din ako kang encourage right now. Iampo ng tawa na. Sige gampo hanton maanad kag ampo mahigugma kag kalit niya. Pray for your enemies. Amen. The more we pray for our enemies, igsoon, the more makahumok atong kasing-kasing. Matingala lang ta nga makaako nakapagtagad sa mga tao nga nakapasakit nimo. Amen. Mao na, that's the power of love. Amen. Nga na ang gugma, kagamhanan. Amen. So mao ni mensahe sa Ginoo kanato ning taknas kahaponon. Gipainumduman ta nga kita mga anak niya. Kinahanglan nga kamauta mo higugma sa atoang mga kaaway o mga tao nga nagpasakit natong maayo. Di ta maghambin og pagdumot. Kay kung natay gitago-taguang pagdumot diha to all of the viewers right now, I'll tell you, kung nagtanaw mo karon diha, yan amoy gitago-taguan, gihambin nga pagdumot, dugay ra kaayo. Sayang imong I love you, dili mo believe si Lord. Sayang imong I love you Lord, I love you Jesus. Sayang imong pagsimba, mahimong way kapuslanan ang tanan, tungod lang sa pagdumot nga imong gitaguan. Kay once moingon kag I love you Lord, nya na kay pagdumot, bakakon ka sa pananaw sa Ginoo. Di man taganahan tawag bakakon. So kamaot ang pasaylo, di ta mo dumot. Amen. And as what I have said, the best way for us mga igsoon nga kamaot mo pasaylo sa mga tao na nakapasakit natog maayo. Every day I encourage you, papuno sa presensya ni Lord. Every day papuno sa presensya ni Lord, taliwala sa imong kabisi, tagaig gigayon si Lord iyang word, no, pag-worship, pag-ampo si Lord himamata igsoon. Then after that matinga ka, maglabi ang gugma nimo. Ang gugma ni Lord muawas sa imong kasing-kasing ug kana nga gugma mao na hinungdan nga kamao ka mo pasaylo sa mga tawo nga nakapasakit nimo maayo. Mao nang gugma ang hinungdan nga ang pagdumot dili ka penetrate, malupig man mapilde sa gugma. Amen. Ingana ka powerful ang love. Why, Pastor? Because we're serving the God of love. 1 John 4:8, God is love. Amen. Mao na nga makakat-on ta pagpasaylo kay maliwat naman ta sa Ginoo, kay nagsige man ta og dikit sa Ginoo. Amen. So mao ni mensahe sa Ginoo kanato. So to all of the viewers right now, wala man ko kabalo sa inyong mga sitwasyon karon, but if ever na ay nagpahipi diha nga nakagihambin kasakit pagdumot, igsoon ayaw padugaya na. Ayaw itugot nga itorture ka ng pagbati sa yawa. Ayaw itugot nga mahimo kang piniriso ana sa dili pagpasaylo. Sama man tanang nga na priso. Gawas nun lagi ka, pero sa sulod nimo na priso ka. But the moment you release forgiveness, magkapasaylo ka, di ka mo dumot, nakagawas ka sa halwa, nakagawas ka sa priso igsoon. Unya imong giposisyon, imong kagalingon nga i-bless ni Lord. Amen. And that way, imo nang ma-prove ni Lord nga tinuod jud kang nahigugma sa Ginoo kay wa man ka nagdumot sa sikataw nimo. Amen. Let's pray.
Father God, salamat sa imong mensahe. Thank you for your presence. Holy Spirit, thank you so much. Salamat sa imong mensahe, may tungod sa gugma, Ginoo, imong pulong. Yes, dili lalim mahigugma sa taong nagpasakit na mugmaayo apan uban sa imong tabang grasya kaluoy mahimo na muna. Lord, wala mi mahimo kung wala ikaw. And I pray right now to all of the viewers. Kung nay nagtan-aw karon Lord nga naa siya gihambin pagdumot, kasakit Ginoo nga, sakit jud kay Lord, tabangin siya Ginoo nga makapasaylo siya. Kay kung dili siya makapasaylo, lisod jud i-prove niyan nimo nga nahigugma siya nimo Lord God. So Lord, tabangin siya and I pray ang gugma nimo mo overflow sa kasing-kasing nila Lord God in Jesus name. Kay that way makamaon na sila pagpasaylo sa mga nakapasakit kanila. Lord, again, wala mi mahimo. Labi na kung sakit jud kaayo lisod Ginoo pagpasaylo, labi na nga dako na jud kaayo, lawom na kayang samad nga ilang gihimo apan tungod sa imong tabang Ginoo. Kamao mi mo pasaylo, ingon nga ikaw nga Dios nga mong gilagaran, kinsa mi og unsa mi kadautan kaniadto, imo usab ming gidawat, imo usab ming gipasaylo. So Lord, ako nagaampo sa tanang viewers karon, tuguti nga ang imong gugma mo dagayday mag-awas sa among kasing-kasing aron walay lugar, walay luna ang pagdumot kung dili kamaomi mo pasaylo sa tanang panahon Ginoo. Bisan sakit kayo, but Lord, sa iyon ra ang pagpasaylo namo tungod sa imong gugma nga nag-awas sa among kasing-kasing. Dalaygon ka sa walay katapusan, I pray Lord nga kaning mensahe nga among nadungog karon mao ni hinungdan nga maglakaw gid mi sa gugma, magkinabuhi mi sa gugma, kay diha sa gugma naay kadaugan, diha sa gugma nagpromote mi og kalinaw, diha sa gugma walay conflict, diha sa gugma walay kasuko, diha sa gugma naay kalipay nga tinud-anay og kalinaw nga tinud-anay Ginoo nga among masinati sa sulod, naay inner peace. Hallelujah. Thank you Lord. Salamat Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan. And right now, Lord, as always, we pray. I pray to all of the viewers right now. Tanang mga followers ani, tanang nagtanaw karon. Nakita nimo ang ilang sitwasyon. So Lord, this time I pray, unsa man ang ilang pinakagikinahanglan karon, pinakagitinguha gidesire sa ilang kasing-kasing karon. Lord, I pray in Jesus name, imong ihatag Ginoo. Imong tagbuon Ginoo, imong palihukon, imong milagro sa ilang sitwasyon karon in Jesus name. Imong palihukon ang imong milagrosong kamot Ginoo sa ilang sitwasyon karon. Unsa ang ilang pinakanid, pinakagikinahanglan, tagbua ihatag Ginoo sa pangalan ni Jesus. I pray Lord God in Jesus name. Thank you Lord. Salamat nga ikaw nga Dios gamahanan. Ikaw, you're the same yesterday, today, and forever. Kung unsa ka kamilagroso sa una Ginoo, karon wa ka mausab. Naay milagro sa tanan nga mutuo kanimo. So Lord, again, I declare miracle, Lord God, sa tanang mga viewers karon, sigun sa ilang gitinguha, sa ilang kasing-kasing. Kung unsa nga klase nga milagro ilang gusto, Lord, I pray nga imong i-grant na favor kay bulungang butang upon their lives right now in Jesus mighty name. Thank you Lord, salamat kaayo. Ang kuno namo karon Ginoo ang kadaugan. Ang kuno namong kaluwasan, kagawasan, financial breakthrough, ang kuno namong mga dagkong milagro sigun sa among gipangandoy. Mao kini nga among pag-ampo amahan, amo kini gipangayo, gipasalamatan daan. Pinagi sa ngalan ni Jesus nga maoy among bugtong manluluwas. Amen ug amen. So, mabungahong kahaponon mga igsoon. Okay, salamat kayo pastor sa imong mensahe karon ang tanan nakadungog. Himaya sa Ginoo, Sister Jeremy Baya. Okay. Again, that's all for this afternoon and this time akong ibalik ang dungog ug himaya sa atong buhi nga Dios. He alone deserve all the glory. Walay na isa tao. Amen. So, pastor, pray unta ko nga maayo ang panahon ugma para samni uli akong family sa Bohol. Okay. Sige, i-pray na to na igsoon. Ay, bye Eric. Salamat sa imong prayers. God bless you. Sa barko, bay? Apel ka sa akong prayer kanunay, bay? Daytime, nakahisgot ko nimo. Kay dihay barkada na sa una ba, yan nag-meet me. Si ko anday toko ba? Gasturya me, niya, naghisgot me kalit nimo. No, kinaman siya rin klarin, no? So, amping na bay, yung asa mga karon akong pag-ampo, naranas kilid-kilid nimo. Ampo, mangalitag, di kaila, ikaw na bang, barkada ka na ako, no? So,
Again, that's all for this afternoon. Unya, see you next time, maybe tonight. Kay okay naman, normal ang tanan. Og sa wala pa makasubscribe sa atong YouTube channel, ang link na sa caption ani nga page. Caption ani nga live. Og salamat kayo no tanan mga subscribers ani nga page og sa atong YouTube channel. Thank you kayo, thank you so much. God bless you. Salamat sa mga followers, and I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page. No, bisan pa atong YouTube channel, pwede niyo i-share igsoon para mas daghang makadungog masayon man dito kay YouTube. After this, after ani atong live, ako maning i-download niya, ako maning i-upload dito, no? So, again, that's all for this afternoon. See you again next time. I pray, I declare nga karong adlaw di iron mahuman kung dili mo panalanginan sa Ginoo. I pray that today is gonna be a blessed day, a fruitful day, a day that full of blessing, full of favor from the Lord. Adlaw nga puno sa panalangin sa Ginoo, tanang buhat sa inyong kamot i-bless ni Lord. Inyong mga lakang giyahan sa Ginoo. Amen. Again, dili matapos rong adlaw nga di ka i-bless ni Lord. In Jesus name. See you next time. Ampo, amping, abante again. Advance happy 51st anniversary, mga brad na ko long live kanunay. Say as kept thrown in arms, no? So ipataas na tong Ginoo mga igsoon. Amen. So again, that's all for this afternoon. See you next time later. To God be all the glory. Keep safe everyone.